May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, ug uban sa mga kaugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini ang inyong amigo ug higala, Father MJ Samonte. Maghahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Martes Santo, sulod sa ato ang pagpamalandong nining Semana Santa. Ang ebanghelyo na ato ang pagabasahon og pamalandungan karon atong pagakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Juan. Nasubo si Jesus pag-ayo og miingon sa walay lipod-lipod, ngadto sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo, usa ka ninyo magbudhi kanako. Nagtinan-away ang mga tinun-an og nahibulong pag-ayo kung kinsa kaha ang iyang gipasabot. Usa sa mga tinun-an nga gimahal ni Jesus naglingkod tupad kaniya, si Simon Pedro misinyas kaniya og miingon, pakutan-a si Jesus kung kinsa ang iyang gipasabot. Busa ang mga tinun-an bidip-ig kang Jesus og nangutana kinsa man siya Ginoo. Si Jesus mitubag, ituslob ko ang pan sa panaksan ug ihatag ko sa magbudhi kanako. Busa, mikuha siyang pan ug gituslob niya kini sa panaksan ug gihatag kang Judas, ang anak ni Simon Iscariote. Sa pagdawat ni Judas sa pan, si Satanas misulod kaniya, miingon kaniya si Jesus, buhata dayon ang buot mong buhaton. Walay usak niadto didto sa kananan nga nakasabot ngadto sa gisulti ni Jesus kang Judas. Ug saglit si Judas man ang nagkupot sa puntil sa kwarta, pipila sa mga tinun-an nagunahuna nga gipalakaw siya ni Jesus aron pagpalit sa ilang gikinahanglan sa mga pangilin o kaha may ipahatag si Jesus ngadto sa mga kabos. Gidawat ni Judas ang pan og midali siya pagula gabii kadto. Sa nakalakaw na si Judas, miingon si Jesus, karon ang himaya sa anak sa tao gipadayag ug ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya. Ug kung ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya, nan ang Dios magpadayag diha kaniya sa himaya sa anak sa tao. Ug kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako, apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga Hudiyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Si Simon Pedro nangutana kaniya, Ginoo, asa ka man moadto? Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makaadto sa akong adtuan, apan makaadto ka raon niya. Si Pedro nangutana, Ginoo, nanong dili man ako makauban kanimo karon? Andam ako pagpakamatay alang kanimo. Si Jesus mitubag, andam ka bagayod pagpakamatay alang kanako? Sultihan ko ikaw, sa dili pa mo tugtugaok ang manok, ilimod mo na ako sa makatulo. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko ni Kristo, karon Martes Santo, kini ang adlaw nagihulat sa kadaghanan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis na pagabuhaton namo karon ang ang renewal of priestly vows ngadto sa ato ang mahal nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad. Ug karon usab nato mahibaw-an ang bag-ong mga assignment sa ato ang mga kaparian. Na kini dili lang simpleng renewal of priestly vows, kini usab ang gitawag nato og general reshuffling o new assignments sa ato ang mga kaparian na ay mga mixed emotions na human kami nangalagad sa among present assignment o makadungog na pud usab kami sa among mga bag-o na pud nga padulngan nga which is within also in the Archdiocese of Osamis. Salamat sa mga amo ang mga present assignment sa inyong pagsabot namo, salamat sa inyong pagdawat namo o pagmahal namo, labi na sa inyong makanunayong pag-ampo. O sa amo ang mga bag-o na pod nga mga parokyano, bag-o na pod namo nga community, hinaot ponta nga as we meet
each other as your new pastor, as your new friends, as your new or unsa man. Hinaot pa unta nga ipatigbabaw nato ang pagsinabtanay o ang pagminahalay o labi na ang kabubuton sa Dios kanunay ang matuman dili ato ang gusto mo'y matuman kay usahay ang ato ang gusto dili man husto. So, yan po mininyo na hinaot pa unta nga kami makanunayon nga maunungon sa kabubuton sa Dios o through the representation of our Archbishop Martin, na kami kanunay mo obey kaniya, mutuo kaniya, mo respeto kaniya o muhatag og sa among total submission sa among kabubuton kay siya man nagtuo man kami that Archbishop Martin is the representative of God. Gipadala siya sa Dios dinhi sa Archdiocese sa Osamis to lead us, to guide us, and to give us to compass sa direction nga unsay padulungan diha sa pastoral, spiritual ug labi na padulong dadto sa gingharian sa Dios. Hinaot pa unta nga kami madasigon kanunay despite sa among mga individual differences, individual na mga character traits and mga kinaiya, kanunay unta ang hiya sa Ginoo ang makita ninyo dili ang amo ang mga personal na mga batasan o mga kinaiya. Hinaot pa unta nga sa ato ang pagpadayon, sa ato ang pagpangalagad diha sa lokal nga simbahan sa Osamis, inyong makita unta ang Dios na if you see priest, you always think Jesus Christ, na makita po unta ninyo ang dagway sa Ginoo. Kana ang ato ang kana bitong ideal og nindot kayo nga kanang mahitabo no nga sa matag kita ninyo og pare makita usab ninyo ang hulagway sa Ginoo nga maoy gipadala sa langit ng Amahan dinhi sa yuta. So sa tuang ebanghelyo karon mga igsoon ko ni Kristo, kana bitawng usa sa mga sakit kayo nga kasinatian sa usa ka tawo nga siya budhian or makasinati siya og betrayal, kana bitawng dili kini nagikan sa ihang mga kaaway ang sakit nga kasinatian sa betrayal kung ang pagtraidor o ang pagbudhi gikan gayud sa imong circle of friends, diha sa imong pamilya o labi na sa mga tao og imong giisip nga trusted og imong gisaligan. We know that John or Judas Iscariot sa makaingon ta nga dili siya inana totally ka bad person. Pero ano man nga among the many disciples, usa man siya sa mga gipili as one of the 12 apostles. So tantamount to say nga naay mga unique and individual qualities si Judas Iscariot nga ngano gipili siya sa Dios. Atong timanan ha, sinaligan siya sa Ginoo nga maoy mudala sa ilahang panudlanan aron sa pagpalit sa ilang mga basic needs ug usahay mao kani ilahang mga nalikom na mga kwarta mao ilang ihatag ngadto sa mga kabus. So but pasabot sinaligan si Judas Iscariote. Pero mao lagi na nga bisan pa di ay kita kay sinaligan man sa Dios, dili kini nagpasabot nga dili kita matintal sa yawa. Mauna nga the greatest gift of God to humanity is what we call our freedom and free will. It doesn't mean na kanang ikaw gisaligan na sa Dios, gitugyanan na sa maong grasya, na kanang grasya sa tinugyanan sa usa iyang gihatag kanimo, prone gyapon ta sa mga temptasyon, prone gyapon ta nga kita mapukan kay kung kita dili kita kabalo mo balanse kada ditong masubraan kita sa pagkakumpiyansa ba sa tuang kinabuhi. Mao ni siguro makaingon ko nga sa pagkasinaligan ni Judas Iscariote sa dihang nagkupot siya kwarta, nagitintal po siya kwarta, murag nabutaan siya nga kanami taong pag-accumulate niya og kwarta na una niya nga kaning kwarta nga naan ko dili man niya kuha. Siguro makaingon siya moment na ni nga magkakwarta ko nga akuan na gyud. Sa to pa di ay no, sometimes our strength could be the source of our weakness. And sometimes our weakness could be the source of our strength. Mao to nga sinaligan si Judas Iscariote sa ilahang kwarta, ug dadto po siya gitintal sa yawa. Masayod kita mga igsuon nga kaila gyud ang yawa nato. Kaila gyud ang yawa sa to ang mga tendency.
Usa pasabot kailagi day ang yawa kung kinsa ug unsa ang atong mga kahinaan ug unsa pod ang ato ang mga gitawag nato og kanang advantage. Mao na nga isip mga sumusunod ni Kristo, isip mga nangalagad sa simbahan, we should one step ahead sa yawa. Dili ito tugutan nga makasala ta tungod kay kanunay lang ta nga nahulog sa mga patibong sa yawa. Kay ang temptasyon biya karon dili na may ingon na kanang murag kanang threatening ug makahadlok. Ang temptasyon karon, it is already pleasing and pleasant to the senses of human. Mao na ang unang punto nato nga dili nato makat-on kita ni Judas Iscariote nga bisan pa sa iyang pagkasinaligan, bisan pa sa iyang mga isip pinili as one of the 12 apostles, naagyapon ang yawa, naagyapon ang mga temptasyon ug mao hinungdan sa atong pagadagma ug pagkapukan nga mahimo kita nga nakasala kita sa Ginoo. Siguro dili ra man siguro pod si Judas Iscariote ang nagbudhi sa Ginoo. Sa ato ang kasinatian, naba po yung mga higayon nga nagbudhi kita sa Ginoo because of money, because of wealth. Sige daw, Ben. Wala bagud ta nga nakahimo og dili mao og sayop because of money. Wala bagud ta nakahimo og mga sayop nga desisyon sa atong kinabuhi because of money. Mao na nga lantawon po nato nga dili kay dato totally nga ipinpoint tanan ang blame ngano gilansang si Jesus sa krus because of Judas Iscariot. Siguro naapod tay ginagmay nga participation nga nakahimo kita og pagbudhi ni Jesus in the other way around. Dili man siguro kwarta, kundi tungod sa dungog, kundi tungod sa power, kundi tungod sa posisyon, mao nga nakahimo kita og mga dili na sukwahi na sa unsay dapat, sukwahi na what is morally accepted, ug sukwahi na sa kabubuton sa Ginoo because kapalit ana power, wealth, possession, or money. Mao na mga igsuon in this season of in this Holy Week, it is also good to reflect and ponder na sama ni Judas Iscariote, bisan pa sa iyang pagkapinili, bisan pa sa iyang pag-apostoles, siya gidihugan, gipili, pero nasayop siya tungod sa iyang mga personal ambition o personal pod nga pangininguha sa kinabuhi. That is real and vivid in our personal lives. Makaingon ta nga tinod, napoy usahay nga mapili nato ang dili mao para lang mo tumaw o mahitabo ang atong mga gusto o mga damgo sa kinabuhi, which is nahitabo na sa tuang komunidad, sa tuang katilingban usab. Mao ni nga bantayan na nato mga igsuon nga dili gyud ta mo kumpiyansa. Mao na nga before we make a decision, bago ta mo mohimo og mga lakang sa tuang kinabuhi, mosandig gyud ta sa Ginoo, mosangguni sa gyud ta sa Ginoo nga Lord, kani akong mga desisyon na pagabuhaton, kini uyon pa ba gyud sa imong gusto? Mao nga kana bitong dili gyud ta magpadalos-dalos ato ang mga desisyon sa kinabuhi ba. Kay usahay nagsalig ta nga kita pinili, gitugyanan o kanang usa sa mga gitawag natong gisaligan, nagtuo ta nga insakto na gyud atong mga desisyon, dili day na permente inana mga igsuon. Kabalo pud ta nga maminaw sa uban, kabalo pud ta mo criticize ato ang kaugalingon, o kabalo pud ta maminaw sa feedbacks and comments from other people, and we see it an objective manner, no. So nana, ikaduhang punto na ko mga igsoon gud ni Kristo na kana bitong si Jesus nagpadayag nga siya mauna na kanato. Si Jesus nagpadayag nga during the panagtapok nila sa mga apostoles na iyahang mga pinili nga siya di ay kana bitong gipaklaro gid niya nga ako mubiya na ninyo dayon dili siguro mo makasunod nako. Dayon miingon yun si Pedro nga dili Jesus, uy, andam ako magpakamatay, andam ako nga mosunod nimo. Pero sa ingon ni Jesus, ay nako nimo Pedro, sa wala pa lang may tugtugao kang manok, katulon ako nimo katulon ako nimo gilimod. Kana bitong usahay kitang mga tao sama ni Pedro, kana bitong palagi kitang pasalita ng tapos ba. Kana bitong
sa ato ang peak of our emotion na kaya gito ihalad ang tanan, pero nakalimot ta nga God is an all-knowing God. Kabalo ang Dios kung unsa gyud ang tinuod nga kung unsa gyud ta kaisog, kung unsa gyud ang kaya natong ihatag anang mga panahona ug unsa gyud ang atong kapasidad. Mao na nga bisan paglantaw nato nga we are ready to offer our life to God until our last breath, dili gyud ta moingon gyud na kaya nato na siyang buhaton sa ato ang tawhanon na kapasidad. Mao na nga para ni Pedro, willing na gyud siya mosunod ni Jesus bisan pag kamatayon pa man ang naghulat niya. Pero sa dihang naalagid sa takna na gyud na siya gipangutana, di ba kauban man ka aning tawhana, gilimod niya si Jesus. Sa man akong punto ani mga igsoon gud ni Kristo. Na bisan pa man di ay moingon ta nga yes, I decided na magbinuotan ako. I decided nga mahimo na jud kong mayong tawo, ako na jud ihalad ako ang tibok nga kinabuhi sa pagpangalagad sa simbahan isip pare. Dapat dili ko mosalig sa kung tawhanon kayo nga kapasidad. Dili di ko moingon nga okay na ko, mao na ni, napare na ko. Kundi na-adjude diya ang constant prayer and communication ngadto sa ato ang langit nung amahan. Nga mo'y muhatag ka na itong igong kadasig, igong kaisog, nga mo tindog kita sa kamutuuran ug musulti kita sa unsa man ang dapat. Kay nga moabot man sa takna kung wala tayong igong grasya, motalaw kita ug usahay sama ni Pedro ato ang i-deny si Jesus ato ang kinabuhi. Ang punto lang nako mga igsoon gud ni Kristo nga bisan pa man nga nakita nimo nga naa na kay katakos, you are worthy, kay naa na kay mga knowledge, naa na kay mga na-accumulate na mga kahibalo, kanunay gyud puntang magpalaban sa Ginoo to asking God's grace to guide us, to enlighten us, to strengthen us, to give us wisdom and encourage us to do what is right and what is pleasing and pleasant in the eyes of God. Dili kita kanunay nga musalig sa atong tawhanon nga kakayahan kundi magpalaban gyud ta kanunay sa Ginoo. Para kanako kaning ato ang dako kayo nga pamalandungan kaning sa Semana Santa, ato mang gyud gipamalandungan ang dakong gugma sa Ginoo no na iyang gihalad ang iyang kaugalingon isip pinadala sa amahan. Kita po sa ano bitong how do we respond to this sacrificial act of love na gihimo ni Jesus dinha sa krus. Kining Semana Santa kita gipahinumduman na ang paghigugma di ay dili siya matawag nga tinuod nga paghigugma kung walay pagsakripisyo. Hinaot pa unta mga igsoon gud ni Kristo, isip mga sumusunod ni Kristo, ang ato ang paghigugma nga atong ikahalad ngadto sa uban, ang paghigugma nga atong ikahalad ngadto sa Ginoo kaning puno sa pagsakripisyo, kay ang paghigugma nga naay sakripisyo kini nagpasabot man na wala lang kita mingbuhat og kanang mga butang nga sa atong mga minahal sa kinabuhi out of comfort and convenience despite of hardship and inconvenient. We are willing to offer our service, our love, kay nagsakripisyo man kita para sa uban. Siguro it is good to ask and ponder unsa pod ang mga gitawag nato og act of sacrifice nga maoy ato ang simbolo nga kita nahigugma sa ato ang mga minahal. Siguro nagsakripisyo ka sa imong mana karon, nagsakripisyo ka sa imong anak karon o nagsakripisyo ka sa imong kanang kauban sa trabaho. Ano bitong you continue to be a good wife even though you don't have a good husband. You continue to be a good mother even your siblings imong mga anak dili bitaw wala usahay wala sa hulog, and you continue to become a good collaborator diha sa trabaho even though kanang kabalugog kang kaning mga kauban sa trabaho, wala na lang gyud buhat kundi pagpanglibak na lang gyud o pagpandaot na lang gyud sa uban. Kana bitaw nga nagsakripisyo ka karon sa imuhang kaugalingon, you continue to be kind, you continue to be tactful, and you continue to become a good and holy person because it is one way of pagsakripisyo nimo na
imuhang bitong gidilian imong kaugalingon sa pagsulti og dili maayo, pagbuhat og dili maayo ngadto sa uban kay nagtuo man ka nga mao ni makapabalaan nimo. Para nako mao pod gini ang mensahe na gibuhat ni Jesus niining Semana Santa. Mabisan pa man nga pwede man ta siya nga luwason ang katawhan nga kay siya Diyos man na dili na kailangan pasakiton niya iyang kaugalingon diha pinaagi diya sa moagi siya og ganang kasakitan, pero gipakita niya na ang tinuod di ay nga higugma bisan pa og nasakitan mupadayon gyapon sa paghigugma sa iyang hinigugma. Mao na nga kita usab, even though kana sa ato ang paghigugma nagulat man kita nga i-reciprocate kita og love pod sa atong hinigugma, we continue to be good, kind, and generous to others, even others are not good, kind, and generous to us. Mga igsoon ko na ni Kristo, akong pagtimbaya sa tanang mga kaparian nga nakadawat na sa ilahang mga assignment karong adlaw. Hinaot pa unta nga ato kining dawaton nga puno sa paghigugma, puno sa pagsakripisyo, kay wala man kita gibutang diya sa obispo para lang to live in comfort and convenient, but to render our service for the greater glory of God. Kung hinaot pa unta nga andam kita nga mo serbisyo nga puno sa pagsakripisyo nga kini man ang magdala kanato sa pagkabalaan. Kay mao man kini atong tumong og tinguha isip mga inordinhan. Igsuon kong kaparian, salamat kayo sa inyong pagsabot o pag-ubad ganako sa nagwan nila nako dinhi sa ato ang Archdiocese sa Osamis. Salamat sa inyong pagpabati kanako nga ako inyong gidawat. Salamat usab Archbishop sa imong pasalig nga ako imong dawat dinhi sa Archdiocese sa Osamis, usa sa imong mga kaparian. Ug salamat usab nga isip inyong kauban o higala o kauban diha sa pagpangalagad, magtinabangay kita, mag-inampuay kita og dasigon nato ang matag usa na kita kanunay faithful and loyal diha sa naghatag nining bukasyon, ang bukasyon sa pagapari mao ang tinubdan ang ato ang Dios. Hinaot pa unta na bisan pa man og kanang natay mga kakulangon sa matag usa, ipadayon niya po nato ang pag-strengthen sa tuang sacramental brotherhood isip mga kaparian diri sa lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Osamis. Ako ang pagtimbaya sa tanan natong mga higala nga naminaw karon, hinaot pa unta nga ipadayon ninyo ang pagsuporta o pag-ampo sa inyong mga kaparian as we renew our priestly vows. Mga igsoon, dinili ko kutob, ayaw kamong kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang ang dahon dili gayud malaya. Kay timpo sa ting bunga, maghatag siya maayong mga bunga. O ginaot po unta na kining tanan ato ang nadungog o gipamalandungan, makatabang kanato sa pagkinabuhi nga balaan na magdala kanato sa tuang gitinguha og padulngan ang gingharian sa langit na gipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon, ugma na usab uban sa pangama sa tong mahal nga Birhen nga si Santa Maria nga atong gitawag dinhi sa misa-misnon nga Birhen sa Kuta, ang Dios magapanalangin unta kanato sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong adlaw o God bless kanatong tanan.